Sa tuyo nga mapaubsan og hinahinay nga mapapas ang insurensiya nga giatubang sa nasod, gimugna sa nasyonal nga kagamhanan pinaagi ni Presidente Benigno Noynoy Aquino ang proyektong Payapa at Masaganang Pamayanan nga gipasiugdahan sa Office of the Presidential Advisor on the Peace Process, diin kini tudo nga gisuportahan ni Governor Idibong Plaza sa probinsya sa Agusan del Sur. Pagtabang nga mapalambo ang kinabuhi, paghahatag og kalidad nga panginabuhian sa katawhan nga nagpuyo sa hilit nga mga lugar ug apektado sa gyera ang gihimong prioridad sa proyektong pamana. Aron imbis nga moapil sa kausa sa pulang manggugubat, makamata sila nga adunay gidalit nga maayong programa ang gobyerno ug wala sila gipasagdan. Sentro sa Pamana Project, mao ang mga kani nagpasakop sa 8 grupo nga mibalik sa sabakan sa balaod aron manginabuhing normal o magpuyo nga malinawon kauban ang tagsa-tagsa nila kapamilya. Sa pag-release sa 18 million pesos gikan sa Peace and Development Program ni Pangulong Noynoy Aquino, miabot sa 30 ka barangay gikan sa mga lungsod sa San Francisco, Prosperidad, Sibagat ug Bayugan City ang nahimong benepisyaryo sa mga proyektong panginabuhian o infrastruktura. Sa proyektong panginabuhian, nakalinya ang produksyon sa abaka, kakao, rubber waste farming system o handicraft production alang sa mga kababayinhan, out-of-school youth o mga haligis sa panimalay nga walay trabaho. Ang infrastruktura gilangkuban usab sa rehabilitasyon sa Andanan Valley Bridge, water supply system, rehabilitasyon sa Tagubay Mahayag Road section, rehabilitasyon sa Santa Irini ug La Purisima sa lungsod sa Prosperidad ug sa dalan sa Bitan-Agan ug Lukak sa lungsod sa San Francisco. Si Ginang Julieta Pialago, residente sa Barangay Magkiangkang, Bayugan City, nga usa sa benepisyaryo sa Pamana Project sa Pangulo, ang mapasalamaton sa tabang nga niabot gikan sa gobyerno. Pasalamat mi karon ana nga Pamana Project nga usa mi sa nahimo nga recipient ni ana aron nga magapadayon makatabang gyud sa mga miyembro namo sa co-op. Tumang kalipay usab ang gibati ni Kapitan Arnel Tagbig sa Barangay Mahayag nga tungod sa proyekto sa dili madugay makaagina unya sila sa dalan nga dili daot ug lubak-lubak. Dako kayong pasalamat nga usami sa naapil sa programa nga Pamana. Dako kayong pasalamat hasta ang akong mga katawan nga dugay nang nangandoy sa mao nga problema namo kining karsada gyud. Kay pila na katuigan ulit tao pa katong panahon na hangtod karon nga nahimo kong kapitan. Mao lang gyapon ang itsura sa mong karsada. Magpasalamat ni og dako nga ingabot natupad na gyud ang amo ang mga pangandoy sa kinabuhi sa amo sa dinhi sa Barangay Mahayag. Pinaagi usab sa pamana kung maayo na ang mga dalan nga daot, sayo na lang unya nga makasulod ang programa sa probinsyal nga panggamhanan sama sa edukasyon, serbisyo sa panlawas ug uban pa nga labing gikinahanglan sa katawhan. Tungod aning Pamana Project nga natagaan nami pagtagad, hinaot mi madayon tag-ayo ang karsada. Sa matag panahon nga makita na akong mga sakop sa barangay nga moagi nining daot nga dalan, usa ako sa batiog kaluoy kanila, usa dako kayo kog pagpasalamat kang Gob tungod kay nahatagan na gyud og dakong pagtagad ang problema sa among dalan ug kini pinaagi sa programang Pamana. Ang mag-uumang si Amy Fabian, kinsa residente sa Barangay Perez, Sibagat, ang mipadayag usab sa iyang dakong pasalamat na sa kalayo sa ilang barangay, usa sila sa napiling benepisyaryo sa Pamana Project sa paningkamot ni Governor Plaza. So nagpasalamat mi dako nga gihatagan kami og project ilabi na sa Pamana aron madugangan ang among mga panginabuhian diri sa Piris, Barangay Piris. Dako kay katabang sa akong pamilya nga pag-abot sa panahon nga makibali mo maharbis na. Nagpasalamat kog dako og nalipay gyud ko nga naapil ko na anang kuan sa abaka
kay na nga no makahatag og kalambuan alang pud sa among mga anak ug madamlag. Dako kay namong kalipay bisan sa kalayo sa among lugar nga gitagaan gyud mig pagtagad sa among halangdong gobernador. Ilabi na sa ato pong presidente nga iyag yung nakita ang kalisod sa mga dalan o sitwasyon namo diri sa mga mag-uuma. So natoy mga abaka pero kulang pa gyud. Kung mahimo basin pa sa sunod tuig madungagan pa. So dako gyud kayo namong kalipay. Gikalipay sa 72 anyos nga si Villarin Baran sa barangay Padiay nga tungod sa pamana project dili na matugayan pa og mga baka ang iyang 5 ka ektaryang luna tungod mapahimusta na niya kini pinaagi sa pagtanom og mga abaka. Nagpasalamat ko nga na kuan na tabangan ko sa gobyerno og ingon ini nga proyekto nya ikadwasa masumpo ang mga manugwayay sa mga hayop aron nga matamnan ini abaka o grabber. Suportado po namo ang mga proyekto nga mas maayo ang implementasyon ani sa mga tao diri kay nangambisyon pud mi nga mas mudaghan pa ang project sa pamana sa sunod tuig nga moabot diri sa amo. Wala usab gitago sa mga kababayenhan gikan sa barangay Bitan-Agan ug Dasagan sa lungsod sa San Francisco ang ilang pagpasalamat nga tungod sa handicraft production nga gigahinan og pondo sa pamana. Makatabang na sila sa ilang paris sa kinabuhi ug may kita na sa matag adlaw. Matudloan ang kababayan nga maghimo og kaning mga produkto pinagi sa agsam og makatabang kini sa panginabuhian. Kanamo nga mga kababayan nga makatabang na pud ni sa among mga bana. Dako kog pasalamat sa atong gobernador sa iyang suporta og usa nga napili niya ang among barangay. Dako og kaayuhan alang sa kababayan dire nga walay mga trabaho o kini dako kog pasalamat nga niabot ni nga mga pamana project. Imbis maglaag-laag musuroy sa balay sa silingan, nalipay ang dalagang si Maylene Salas kay may kalingawan na siyang trabaho sa matag adlaw pag-abot sa pamana project. Pasalamat mi nga niabot ni nga pamana project na makatabang sa katawhan no kanang walay mga trabaho. Si Kapitan Jovert de Castro sa barangay Dasagan ang mipadayag usab sa iyang dakong pasalamat. Sanglit ang proyekto matud pa, naghatod og dakong kausaban sa panginabuhian sa iyang katawan sa barangay. Ang kaning mga bayi karon diri, pasalamat ko ani kay ngano. Tung ama ni sila ang kasagaran ani pod. Kung di sila mamulawan, anong balay, magdula-dula sila mga baraha ana bitaw. Salamat kayo kaning handicraft nga project karon sa pamana. Dako kay kong pasalamat nga nakaabil ko ani nga kuan produkto nga sa rubber kay aron madugangan ang among mga produkto sa bukid. Ang akong dakong pasalamat sa ni Governor kani siya nga program nga nahiabot diri sa amoa nga murag moagi among nakita nga murag makahatag gyud siya dugang gyud nga maka-income sa among panginabuhi. Ang pamana project ni Pangulong Aquino uban sa pagsuporta ni Governor Plaza, nagpamatuod lamang nga nagbihok ang gobyerno alang sa malungtaron nga pagpuyo sa katawhan diha sa malinawon ug malambuon nga komunidad.